Okay, mga katugsok, na sa day ko no, mahatag og lingaw kaninyo karong adlaw kay ako tuan gikan mo ko nag-shooting ron sa amo ang men ya nakauli mo kog sayo. Ngit na pasensya na kayo ang nagdag hatag og kayag kani gamay ang light kurente. Ay usbon ako daghang kayo salamat sa pagsubaybay sa akong channel ingon man sa ako ang sa among men Janwa Mix TV. Sa di pa ko mukanta kining kantaha ipahinungod ko ni sa pamilya sad sama na ko nga sa pamilya sa tanang pamilya og sa kong nagingon amping mo sa tagsa ko galingon para sa atong pamilya. Grabe na gyud katong pareha nako nga wa gyud taon say mahimo nga igo ri gyud makakaon sa pamilya niya sa haypa. Ninanim gini ang ato ang pagpuyo naagi kalisdanan nasa kasayunan. Pero kamo na maigo o sabot mga katugsok. Okay, daghan kayo salamat yun yung usbon ako katong ako ang wa mat shout out nako i-shout out mo tanan karon lang inighuman na ako kanta pero ugma lang garo ay gabi naman. Sige, shout out na tamo tanan daan karon labi na tuwas ikatong tuwas layo gyud alang sa inyong pamilya sa Tagsas Kagalingon og sa mga bata gikan sa bata ngadto dagko ngadto na silang gikan apuhan og katigwangan. Kay ako tigwang naman sad. Okay, daghan salamat. Usbon ako. God bless kaninyong tanan. Pagkasakit nga palandungon sa aning magtiayon lisod ang kagahapon labi na gyud sa kanunon ang mga kabataan kung tempo ng tingkaon kung wala sila'y sudan ang ginikanan mo'y mapiktahan. Pabor lang ang kwartahan kay mahatag nila ang tanan apan parihan akong pobre maglingi-lingi lang permente o unsay ang buhaton para ang pamilya nindot og kanon apan among giagwanta mali pa yun man sa among pamilya bahala lagwan like kwarta basta ang lawas kondisyon ra ang tanang mga tao dunasay wat sinanggo bisag wala sila'y mahimo magbuhat lang dili maayo ayaw mo na ha. Kung sila'y masakpan mapunta lang sa bilangguan maukanay angay hinuktukan nga dili angay natong buhaton tanan tao parihara basta Ginoo ato sana kung imo nang tuhuan labi na gyud na tong mga katawhan usara ang atong gisaligan ang atong Diyos amahan. Diara tinuod na mga gana mga katugso maura gina ang atong saligan kay nangano dili ta mabuhi ning kalibutan og wala siya ha. Sudungon kung naatay sakto sa pagkaon dili ka magtinapulan kayron ikaw sa ilang sundon sa mga kabataan ay dulo ka sa tanan labi na gyud ang binuhatan nga ayos sa kalibutan ayaw ninyong sunda ang batang malditog maldita labi na gyud sa ginikanan
nga maampingon silang tanan kung unsay ilang isulti. Maminaw ka mo perme, bahala nagdili tagaan, basta bakanon lang mong tanan. Mauni akong pinabuhing, usahay makakaglami, usahay dili. Kay anak man ako sa pobre, gikan pa sa kabukiran, apan ang akong ginikanan, silang tanan buutan. Hastang akong mama panagsarap ko niya kasabaan. Halang ayaw mo ka balaka, puro lang ni istorya. Apan gidalag sulti, parang di mo masikwati, perminti tapare. Akong amigo nga suod yun kaayo, nangayo na ko og putong, kay wala lagi kanon, unsa say akong giingon, di ay nigong ag nga lagot mon. Ayaw lang og parisi, sala na sa inyong lubi. Ako usa ka ignorante nga nisulti sa akong kumpare. Nga naman anak siyag adonahan, pagabot sa ilaha ang kanon pwerteng daghana. Dito sa iyang lamisa, klase-klaseng hiwa o dilitsi pa. Kay ang iyang mami yung daddy, nagsakay pirnindi ayong kotse, nindot ka ayos sila nga tanangon, kay ang pamilya nila malipayon, apan biya mi kong timan kung moabot ang akong swerte, dili na sa kumagkutan og lubi, kay mo palit na sa kuglitson diletse. May palit na sa kuglitson diletse. Parang ang akong pamilya makasuwa og sikwati. Sikwati. Oh, mo ni mga katugso ka, ang akong gihatag og lingaw diha kaninyo. Usbo nako, daghan kayong salamat sa akong kanta nga pato karon pa nako nahimo. Kamo na say bahala sa pagsabot ug pag-adjust ug papaminaw kung kamo ba malingaw o di ba. Ang importante nga naa kanato ang tagsa-tagsa sa pagsuporta sa tong isig ka tawo. Okay, daghan kayong salamat sa akong channel sa pagsuporta Tutong Tugsok TV ug ingon man sa amo ang Janwa Mix TV Tres Buhakak sa mong main gyud. Okay, daghang kayong salamat. Ako day si Tutong Tugsok TV. Okay mga katugsok, shout out na mo tanan ha. Dili ta mo tagsa kay magidaghanon naman mo nya. Gabi sa ron. Kaya kay suga, pero ngit-ngit ang palibot. Okay, daghang salamat. Oh, God bless kaninyong tanan.